for today's video guys, atong bisitahon atong motor, atong limpyuhan kay mag-ride stock karon. 2 days na ning walay andar-andar, walay gamit-gamit niya akong motor, nakatambay ra sa garaheanan. So naatay bagong TMX 125 Honda. So ato ning gagawin natin tong tricycle. Gagawin na tong tricycle. So since wala pang ORCR to, wala pa, tambay lang muna, lang muna, rides lang muna sa probinsya. Itong isa pang service lang. Pero kining bago ko na Honda TMX Alpha 125, gagawin ko tong tricycle. Sa ngayon, linggo ngayon, magra-rides ako. Kuning practice i-break-in ko niyang makina. Lisod na kinipandaro ni ron kay duha ka adlaw na ning walay andar-andar. Tagsara kayo ni makadagan motora. Ang dagan ani nasa mga 200 pa, 240. Yan, lisod kipandaro no. Bugnaw na kay makina ni spark plug ani kay ulan pa. Kada adlaw ga ulan. 1 week na sige ulan, wala mabasa pa kay tulo sa atap niya akong garaheanan. Sa ngayon, Domingo mag-rides na karon ato tag bukid, ato tag probinsya. Nindot ni rides probinsya kay walay dakop, di pa mo guni siya madaan at highway kay wala pa man siya ORCR kay mo pagkuha ta ni wala pa 1 month ni atong Honda TMX. Yan ato sa napimito nila mga makina kani akong karaan may pa kini mandar ni akong motor. Nindot pa kay ni siya andar tibok pa kayo. Pa ni siya maay kini mukatkat tong bukid, maay kini subida ni kini atong TMX Alpha pa kinahanglan pag practice di pa kayo kini siya kusgan kini motora na lumping na lang niya sige ka tumba hubog ang driver aton karon buhi pa di ko pa kay ni makina ni wala pa mukap wala gini tulo may tulong wala ni makina ni maay kini mo subida kargahan pag sinakong laog sa baboy bukas sinako kaya itong bago nga Honda TMX Alpha ato na yung taurag sidecar gamon taning tricycle para dili ta mabasa. Natay service nga single na po tay service nga kuan pang merkado ba kagitag pasahero porta gyapon isig kuan gabas-bahas na tanang kalsada lingaw sa kinabuhi naman kuan pa ka naka-rides pa ka nakapasahero pa pero dugol-dugol ani atong kuan kinahanglan sa lungsod na kuyo lungsod nga murag probinsya pod man ato sang limpyuhan gamay para sinaw-sinaw kay rides tag bukid karon layo tag puntahan karon mga 25 kilometers itong i-rides karon. Pero kini akong short video ra ni siya kay akong camera hapit na malubat. Nalumping na ni shot ko ni sa kanal katong nag-drive ko ning hubog. Pero pertiks gana ni akong motor kani ginakaraan ako. Kuha na siya Rossi 125 macho pertiks gana ni sa atong bukid. Kaya kung TMX nga bag-o kini may akong tangkilan ng sidecar kini sinaw pagkaayo guys wala pa siya kabulan kuan pa kini 1 week kapin pa pagi tatsa karon ato ni tatsahan ron ato ni lapok-lapokan ron kay klaro kay mauwa na po ni karong ugtok karon tataod ato ning ilara sa bukid ron tanawa lang ko niyo guys kuan for registration pa is motor ko na palit. Woohoo!